ako si Aldrin, ginaingon. Ay lang yung kong tintala, kay kung sakyan te ka, magmahay yun ka. Kay wa para ba yun ko'y gusto ni mo, bisan gamay. Morning na itapos kong kinabuhi nga di na kung may kalimtan. Unsa? Uli, Kidong. Sukat na kagisugot. O, namutagad na ako si Day Thelma. Ibog manggot kayo na siya ni mo, God. Anya, gisugot man ta ka. Unsam tao ng bayhan na, eh. Sabi ni mo dahi no, kung lalaki pa ko dahi nga mapahimusla nun, ay gisakyan ko na siya, ay. Oh, sigpamugos na ako. Pero di lang yung ko salbayis nga pagkalalaki, dahi. Alangan, mapudog di ta kasukton nga nakagustuman ko ni mo. Mao na. Pasagdi na siya, ay. Pasagdi na. Kung di siya mo tagad ni mo, bahala siya. Dahi, tana na, manuroy ta na. Huwag mo ko'y trabaho ron. O, sige dong. Huwata ko din sa silong. Musa kauna ko sa taas, mag-ilis ko. Lingaw kay ko sa tong panagsuroy sa mall dong. Salamat na ining blouse nga akong nagustuhan na niya imong ibayran ha. Okay ra na, ay. Di una ta mamauli, ha? May usa ka dapit nga gusto na ko magtuon. Naagay ka relasyon. Wato tag-motel. Pag-handle with care po doy. Loyal person. O, sige. Deserve the reward. Pili imong buangon. Ay, kabala ka. Hinayon ang pinaka. Ang boys. Mamatay ka niyo. Dili ka mamatay. Taxi driver. I-drop niya ng 12 nga motel, ha? I love you. Kalamin ni mong lips. Oy. Kasuyan ni. Napay dughan ni mo. Kanindot ni mong dughan. Kinubos ni. Duhan ni. Oy. Kalamian ni. Dali mangigda ta. Dali day. Lami na rin. Ay mangigda ta day. Hubuon ko ni imong panty. Ano ko ni mong panty? Gusto na kong tanaw ng imong lawas dahil nga hubo dahil. Labi na ng... wow! Bugduhay ni Hari. Kalamian ni ka-cute pag ito. May ako gunita ni... kalami. Ang kanawa. Ang tanaw. Kahumot. Lamian gini mo dahil. Lamian ni mo dahil, Vilma. Ikaw, matagit ni mga boobs. Lami sa imong boobs. Lami sa imong boobs. Tubuon ko ni akong brepi. Di na madahan. Ay, ang sa tumilaptik sa kuntiyan. Anak ko ato day. Ang halagi ng milaptik sa kuntiyan. Kakada ko, anong kataas. Ay, lagkadlo. papa ko na ko kamay, babe. Guniti. Ay! Hala, kagay! Hala! Kalami nga imong gigunitan. Kagay, Dali din. Ibila tanin doon imong kapa. Dayon? Ato ni pasod. Ay, kadlok. Ako'y bahala ni mo. Ako'y bahala. Ang kupot na tako, ani. Ayaw lang naguniti. Mas lami ipasod ni ani. Ay! Ito, dayon. Agay! Ay! Kalami mo dahil. Lami. Ilma, ang tusa. Lami na kayo pasod. Ay, Aldrin! Ang agay! Palami. Unsa? Lagi, nakita minitin mas merkado. Uwi akong giingnan nga. Bisan og mayuyab ka na dong, no? May uyab ka na. Basta manguyab ka niya. Iyag ka na yung sungtong dong. Ay, kasamo ka na niyang bayan. Ay, di ko Ay. Ako'y laki nung di ko gustong magdubli-dubli kung uyab. Ay. Usaray akong kasing-kasing pa. Usar gihatagan ako ini. Moro gid si Vilma. Ay, lami ba ng almanak? Ay, mo na lang. Sabi ka magtutuod man mo din ako. Gusto na ba ginasiya ni mo? Ano siya ni mo? Gusto siya mutilaw ni mo. Huwag tanaw mo anong bayan na doon. Tanaw na ko. Basta guta pag-angay doon. Kung magsige na huwag ko ang dot-dot ni mo doon. Way, dangalangas. Jirjira na. Ay, ikaw lang jirjira Di lang ko Di ko pa, ha? Dili ko. Dili ko.
Ay lang lagi ko tambagi og bati. Ha? Sus. Gusto man gid siyang mutilaw nimo. Uli tambagan nindot. Papasantos adoy. Anong Ay lagi pasantos lagi. Ay lagi ko tambagi ana Anong dili ko. matagam na? Dili ko. Basa dili ko. Papasantos. Sige na, Ebe, sugtan taon ko. Giday, sugtan lang ko niyo. Aslan na di ka ba? Wa ko'y gusto ni mo, uy, Anton. Si Aldrin akong gusto. Ug naglagot ko sa imong ikagaw nga si Vilma. Kaya iya yung gisugot si Aldrin. Nahibaw kinunta siya nakagusto kong Aldrin, pero iya yung gisugot. Hala, namugos ang kaglaki. Uy, gusto ni mo eh. Kana kayo mo yan sa Aldrin mo. Ano gusto ni mo? Ako yung sugtao, di ba? Nigugmaki ko ni mo klaro. Ay, sad pamugusin mong kaugalingon. Naunsa man taong ko, ay. Sorry kay Anton, si Aldrin akong gusto. Nakabati ka, si Aldrin. Please, Day Thelma. Ayagpot lang atong panagigala tungod lang ni Aldrin. Ako may iyang nagustuhan. Mao nga ako siyang gisukot. May pagtanaw masab ko niya, Day, maong. Pero giingnan ta ka nga ako'y nakagusto. Gusto na ko sa Aldrin. Gusto ko nga ako'y panguyaban niya. Ako'y mauyab niya. Pero imo gid siyang gisugot. Kung gusto ka nga magkabalik ang atong kasuod, buwag gi si Aldrin. Og tabangi ko nga magkauyab mi. Di na mahimo. May nahitabo na namo. Nakuha na ni Aldrin ang akong kaputli. Bati ka nga pagka-friend. Bati ka! Day Thelma. Dako siya gusto sa mo iyaw day. Gani. Agi ko niya sugta kasi Aldrin ko nung gusto niya. Di na nako mahimong buhian pa si Aldrin. Natugyan na nako niya ang akong kaputli. Di na mahimo ka. Sagdi na siya ko eh. Hindi na siya magigala ni mo. Say sakit sa mga uwa na. Sagdi na siya. Wa kaysa niya. Busa ayaw gid ka konsensya diya. Bati manggut kay hunahunaon. Gikontrahan ko niya tungod nimo. Suod bigit kay mi sa una. Ay, bayhan na bayay. Sige, sige. Gusto ka man kahanga, magbalik ang inyong panagigala. Ako'y muduol niya. Ako'y muhangyo niya nga pasayloon ka niya. Kung sa manggani nga ikaw nga akong gipili. Telma, Suron ko siya balik. Kung hatagan ko ni mo sa akong gipangayo. Sige na. Ang kuna ko karong gabi na. Ikaw ang gusto ko nga tugyanan ko sa kong lawas. Sa di pa ko maminyo sa lain. Sige na, Aldrin. Sige na pa. Ako ramang usaron din sa bay. Tana sa akong kwarta na. Tana, Aldrin. muning gusto. Muning gusto. Lami, sige pa, Aldrin. Gusto ko ikaw ang amon ako. Sa di pa ko maminyo sa lain. Sige, sige. Paspasan ko niya rumahuman na yun. Basta, amiga nagbalik sa Bilba, ha? Oh, lagi. Kasakit. Pangasawaan na lang. Ginahan ko, ani. Kinahan ka, ha? Pangasawaan na lang ko. Kasal na lang ta. Pakasal ta pa. Sige na. Di kayo mo pakaslan. Maghikog ko. Bahala rin maghikog ka. Ha? Diyo ka mo. Wako'y gusto ni mo. Wako'y gusto. Agay, agay, agay. Hinay, hinay. Agay, sakit. Hinay, Aldrin. Agay, agay. Wako'y gusto ni mo, di ba? Agay. Virgin yun nga ako nakuha si Tilma. Dako lagi siya gusto na ako. Mao nga ako iyang gitugyanan sa iyang kaputli. Apan man sa nitabo, gibaliwaan ako ang tanan. Ug wa siya nahimo kay wa magiging gusto niya. Ug di sab mi uyab. Busa wa ko'y tulubago niya bisan gamay. Bago ito makasama ang kaagi ni Aldrin, dinhining tulumanon. What's the style? Why tulubagon bisa gamay style? Kini mo suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.